Nagsiling na gid ang doktor nga hindi ka pwede makapamana. Pero nagsige ka gid. Tanawa na. Natipok kay Moya. Ay ala, ano na? Nga natipok. Ayun. Mamaya pa turni parang mansindihan ta siguro sa pabasa. Mayo pa. Agod nga may bala naton nga duha Mr. S kung ano gid ang rason sang aton sinder subong adlaw. Hindi na sulat nga duha. Na! Wala ka pa nahatag si mo? Ay, pagani. Ala! Ay, ala! Ari pagali na uyatan ko, sorry. Tirada. Hello! Hi! Hola! Welcome naman sa atong palatuntunan. Here's truly Mr. Suavenitz. Attorney Correct! Ang sulat nga atong pagkabasahon sa bungada nagalin kay Che Pusit sang Barangay Tangob, Bacolod City. Ang sulat ni Che Pusit agasiling Mr. S. Kag... Attorney Correct! Ako gali si Che Pusit, gani. Gani. May kabataan kagway naman sang bana. Balo na ako. Ay, gali. Gali. Gapangita. Ote? Apat ang akong bata. Kag isa lang babae ko, si Mayin. Kag agot ko pa na ano pa, spoiled brat. Tama ni sa akong bana. Pero sa napatay ang bana ko daw, hindi. Kung na masaway si Mayin. Ala. Sa lawayo na ni Tama. Kag daw, hindi. Kung namang panang iyang akwan. Ano? Mga luya. Sige, padayon na. Ari na lang o. Agad lubos na ito nga mga panantanan suguran na sa pamuno ang iya pagsaysay. Mayan, ano na ginasoksok mo? Sa diin ka makadto? Dili lang sa balay eh. Ay, about Diyos ko. Pwede mag-ilis ka anay dito, ha? May mga bisita ba na karon na magulang mo? Hindi ako luya nga amo ng soksokon mo, ha? Nagagululuwa ang imong dughan. Matsyag ko nag-awas-awas ang imo. Hala, sige na, ilis to. Lakat na. Ambot mang Hindi ko nainitan ko. Saka ang shirts mo, ha? Wabaw, nagagwa ng igot-igot mo. Ilis to. Hindi ko gani mang. Ano ka bungol? Ay, ang animalya. Ano naman na, Mayin? Baw, nakita mo na batasan sa mangod mo sa amin? Ay, dumamalang dugo ko sa iya. Ako balang padisiplinahasin na siya, mang. Mayo kung di na magtarong sa akon, bro. Hindi ka ni pwede. Balo ka naman yung may balatian na sa korason. Nan, amo na nga nagdakong ulo sina. Kaya amo na permi ang rason nga hindi siya pwede matandog. Tanawang batasan ay. Bo, kung ako lang pasugtan. Hatusan ko na para magtanda. Sambi? Ay! Nanog ka! Ay, ano ka naman dyan? Ay, ano ka naman? Ay. Hindi ka nakahulat sa balay. Dili lang ko sa inyo Okay girl Lanima Ano Tawgon ka sila? Yes! Sumungdahin kayo paano makapaayaw ta? Yes Wala di mga parents mo? Ay, speaking of them no, naglakad sila kaina girl. Kasi next week pa sila makadto dai. Yes! Amo ni ang life nga gusto ko. Amo ni! Pwede na manghod mo? Ha? Mangaw? Wala man siya sa kwarto niya? Ano? Di ba nagsulod siya sa kwarto niya? Kag wala na siya makagawa bilog nga adlaw? Abi ko gani kung nagpabukot naman to sa kwarto niya. Baw? Ang maldita niya? Hello everybody! Ba? Kamusta? Fly to the moon and let me play among the stars. Ayun lang.
Ah. Ay nga, aamo ng itsura mo, day. Dumo-dumo ka sa pulo katawo. Mayen? Ano ka, hubog? Ha? Ay, ala ka lang, nakaalam sa imo Ba? Pero may kulang pa. Mayen. Ba? Ubog ko bala. Kaya nasubrahan ko sa sex. Oh! Kaya mo ang gusto romansa. Ano? Uy, tulala na gino. Tulala. Ano ko no? Tarsaning bata si Inday Mayen ay. Ano nalatapos ako lang kasi mayin, Mr. Eskag. Attorney, correct? Kapano siya nga hindi siya pwede matamaan kag kapoy, kag kalipay, kay basib lang kung patay siya. Amo na, grabe! Ginangalong ko sa iya, pro. Ambot ko lalo yung ginahimo niya, gulpi na siya na-collapse. Oh! Hala! Na-collapse Nawat, kulang dugo? Nawatan? Hindi pa. Oh. Umuhay na yung kag... Overpatig? Hindi na oxygen na turni. Oh, sige pa dayo na para mabalanta. Oo, ayun. Sa pagpadayon na pagid. Ma'am, ayo, gali. Makatudi karon si Gary. Maupod na kami, mangha. Kaya nagabusong na ko. Ano? Kibot ka gidang. Ay nga, ay hindi pwede. Duyag mo mapatay na gidlang ko. Hama? Mayen. Sinong lalaki nga ara sa kwarto ni Mayen? Ay, kukwani, inang... Bang! Si Mayen! Si Mayen, Bang! Ay, ha? Ay nga, ano si Mayen? Hindi siya makaginawa, Mang! Siling ko na gid gani mang eh. Ipagwa ko sa lakyan ha. Akwatan niyo si Mayen dahil unaton siya sa ospital. Mang, hindi ko yung kadala kay Mayen, Mang! Ano? Ay, buisit ka karon na! Ano ka di matabo sa anak ko? Panago ka na nga daan ha? Kay iupod ko gid ikaw sa iya! Ano? Sorry gid ma'am. Wala na kami sa may mo ba eh. Ano? Mayen! excuse me. Ma'am! Wala pa akong pasyente. Siling ko na gid. Nagsiling na gid ang doktor kaya hindi ka pwede makapamana. Pero nagsige ka gid. Tanawa na ko nila tipo ka ginimo ya. Ayet! Ayet! Wala gid nakaluwa sa mangon mo. Wala gid sa amin. Ma'am! Ma'am! Amo sila natabusa kung anak Mr. Eskag. Attorney, correct? Gintuman niya gid ang gusto niya. May buwang niya korason mo kagadamo blasang hindi pwede sa iya. Tisugod sang nagukod sila sa banay ha. Banabanay agle. Nagamatama taman siya kuan. Luya. Way nagamisang mahimo pero kung namati lang sa tanib sa akon, sa amon, buhi pa taning bata ko. Dream lang ko to ba? Kabay pa nga makataba na sa leksyon sa mga tagpalamatin ninyo, pusit. Ay, kaluluoy man kay Inday Mayen. Nanay Puset, condolence na lang, belated Anon ta na kayo ay gid namati si Inday Mayen sa imo? Gani kamo nga mga pamatanon sa subong nga panyimpaw. Kung may kasubong kamo sina nga ginabatyag kay Inday Mayen, nugay kamo layaw. Ay, Kag nugay kamo pulaw. ay kagano. Nugay kamo sa Diyan ay kablator. sa mga bisyoda. Ano ka blator ni? Nga sinong patay ka mo? Sila man gani. Pero Ganayan mo kay yan ay gusto. Ilabalong ka sila para Siya maglawi. malipay, ano mo na karoon? Isang gamay siya nga antos, anay ay Oo. kita sa kalipayan niya, punggan niyo. Ti, para magdali sa madula dres Ay, kalibutan. nga, ako man ay iya man ay gusto. O ti pa gusto ka mo na kung ninyo Kahit hindi kiluwi. naman na siya nga ginabuhat siya.
kontra sa balatian niya. Oo. Nga, kamulo niya gaglim-lipay. O, titanawan nyo na ang natabugin tayo mayan. Why, may siguro na ginulusob, bisan patay sa total kalipay. Wala sa to na ginulsol. Oh. Pero ang mga nabili niya nga mahal sa kabuhi. Ay, nga, paligbalo pa yan. Oo. Bas, pasalamat pa gani sila, ikaw na sa paligban. Oh, te. Di ba? Oh, Eh, kung ako yung turni, bayaan mo na sa lipay na sa. si Mayan? Patay na tiya si Mayan. Amo galing nga pabayaan na lang, patay na. Pero bati ko si kay Nanay Pusit. May nagapangaluyag naman kuno si iya. Si kay sino? Kay Nanay Pusit. Lain naman yung kuryaki. O di, duway na ta oras siya. Isang bata pa siya. Oo, isang bata pa siya, oo. Ako na siya may desisyon ng niya, bahin na lang. Oo. Iyan ang kalipay. Correct na. Ayan, Pusit ha. Nanay Pusit. Salamat talaga mo nga mo na ginatubang niya. At Oo. least, bisan paano, napatay man siya, nakatilaw sa kahimaya ang kalipay. Oh, correct na. Turni, may na. Oh, wala na ta oras. Salamat, tub-tub naman sa liwat. Is truly Mr. Suavinits Attorney Craig. ginadulot sa inyo sang RMN Drama